harbison kay abtang usbuwang ani di na ni mahalin pod. Kung ang ipaharbis di ay kay ubay jud ni. May ubay jud matumod ni okraha. Man na lang po di maka sige to palingil na pong kolektor nako dito. Makadata ko. Di mahutag bayad pero makadata. Man na lang bahalag magyaw-yaw siya. Gisayo pa ganin ako og adto ang ilang balay. Man dito. Miingon ang ilang silingan. Tuwa silang ukrahan. Layuan ni ukrahan. Haka aning mamo. Nangutang sa diin ni siya bra. Sus. Karon ako ning panilingon. Ita ning mamo. Sus. Ako ang giningan panilingon yun. Abto ko ni sa iyang ukrahan. Layuan ukrahan niya. Panington sa tagbugbog anig pinangita ning mamo. Kalayuan naman akong gilakaw. Layuan ko ning ukrahan ni ma'am god. Unsa naman niya itay na ani niya. Perti na itong paningkamot ug arri din niya dito mabayran. Skot ganis ma'am. Pantay ganis ma'am na kung maamtan ko ni sa yang ukrahan ba. Tik ganin ako sa ma'am ba. Uy ma'am. Sir, Paita layuan ning imong ukrahan. Ay imo pud kong gipalakaw-lakaw diri. apo po ka diri sir nga puti niyo sir. Ang anggay maningil ko sa imong utang sus. Nalimot pa gyud ka ma'am nga imong utang nang utang man ka na kog brother nagpalimot-limot sa ga. Samang ka oy. Ko man ito brand mo sir no. Panti man ako una ato sir. Unsa man ka ma'am oy? Oh ma'am, mao jud akong kuan nimo mga mubayad jud ka karon ma'am. May kay nag-harvest naman siguro ka sa aning ukrahan nimo. Wapas sir padung pa ning harvest sir. Dita akong gitanaw diri sir og pwede na pa nya. Pwede naman ako ni pa-harvest unya sa buang mga tao dito. Nya bayran ko nimo sa imong utang. Ay, pero lagi kasi dia. Buso ko dia, mo bayad man ta. Ano ka sir oy? Ay sige lakaw-lakaw diha ma'am. Sige magaglakaw-lakaw. Sama ka ma'am, sige man kaglakaw-lakaw ma'am oy. Unsa man ni? Samo ka sir nga. Magsige magkagyaw-yaw sir. Sige magkagpuan sir. Ay nga, mas pati pa na kong kapuyan ni ukrahan sir. Magsige pa kagpaningil din sa ukrahan ako. Kasi paningil sa branch panty, buon ko naman ni bra oy. Dapay panty oh. Huta naglamoy sir. Huta naglamoy. Huta, buwan na ng branch panty sir. Ayaw mo, palingki, wala kay brad panty. No. Ang kiperting layuan diri sa inyo ha mamoy. Bayad na bituta. Unsang bayad? Wa man sige bayad. Ari na imong kuan. Sa Bayad? Sino magpaningil sa bra? Buong ko ni kong bra oy. Oy, muha na lang na kong bra. Sunuban na lang ni bra sir. Kaya magsige magkagyaw-yaw bra mo bayad ba ta tao? Nasangit ang inatay. Ikan.